Mayong hapon mga ka-idol, nagsuroy-suroy ko diri mga ka-idol sa kuang baol. Kaganina mga ka-idol ni ulan, pero dili kayo kusog ni tuwak ra pud dayon mga ka-idol. Nya mao ni mga ka-idol akong ipakita diha ninyo no akong baol mao ni. Nya di ba mga ka-idol, ako man gipangpugsan mga ka-idol og mais pagka miaging mga semana o mga 2 weeks na ang nilabay mga ka-idol. Ako ning napugsan jud tanan kani nasangkad ni dire hangtod dito sa ubos mga ka-idol. Pero subong palandawongon mga ka-idol wala gyoy nahimo mga ka-idol sa kuang kahago mga ka-idol no kay gamay ra kayo ang niturok mga ka-idol gumikan kana sa init kayo mga ka-idol ang adlaw o sa gunson jud mga ka-idol ang init sa adlaw niya hinungdan nga wala jud katurok mga ka-idol ang ako ang gipugas tungod sa kaugas sa yuta niya kung ninyo makita mga ka-idol grabe kabatoon niya init ni siya mga ka-idol basta ting init mga ka-idol mo init sad ang yuta. So mosamot ka uga ang yang yuta mga kaidol hinungdan nga dili gyud makaturok mga kaidol ang pinugas nga mais. Natoy ni turok mga kaidol pila ka buok pero gikakha pa gyud mga kaidol sa ako ang mga manok. So mao na siya mga kaidol grabe. So nya karon ni uwan na pud mga kaidol nya kay nagduha na sad ko mga kaidol ako ba ning pugsan or dili. Kay basin og inito na sad mga kaidol gumikan kana sa aduna man gi hugon-hugon mga ka-idol nga adunay El Nino. Mao man toy giingon sa pag-asa no nga adunay El Nino nga umabotay. Magsugod kuno karong bulan sa Hunyo hangtod sunod tuig mga ka-idol mao nay gibalita. So mao ni mga ka-idol. Grabe. Hawan unta siya mga ka-idol way sagbot. Nya wa gyud nahimo mga ka-idol sa kuang hinaguan no. Grabe na kung pugas ani mga ka-idol. Nya walay nahimo nga magsubli na pud ko ani og pugas duha lagi ko ani mga idol ako ba ning pugsan karong kuana no ani uwan na ra ba nya basin og inito na sad so mao na giingon mga idol nga ang Ginoo ra ginasahid kini ato ang panguma kay iyaham ning pagbuot ang tanan so wa jud tay mahimo mga idol kun unsay iyahang pagbuot so part naman na sa tuang panguma mga idol kaning ato ang panguma adunay gyud mga kakulian. So sama ani ron walay na himo sa kong pinugas kay wala mo turok nya gikakha pa sa manok kay ako ang binhi usab mga idol dili mo siya bag-o daan siya ba mo nang nisamot tinuod nga wa siya katurok